Hey, what's up guys? Maing gunta guys, mga pobreng guys dia. So, brad man kamera ni. Good morning ug mayong buntag. So atong kuan ron content kay magkuan ta luto. Luto niya magbantay sa bata. Yung anak ta ka kuan, magluto pa, magsabin pagbantay sa bata. Diba? So haling sa ukayo. So na may hinaling din niya. O pag ipong lang ani kay haon sa usa kanon. Kanon na to guys. Nya dayon luto ta og sardinas. Magkonta ipong tag kayo. Oh, nara diri papa, luto. Haling pagkayo papa. Hugas sa taog lutuanan kay kuan. Ah. Ah. Sana ka diha? Dula lang ha, dula. Dula lang ka diha day ha. Luto mas papa luto. Nah, alah, hihi, nabata oh. Nah, lagi paningot mangka eh. Bi, pahit bi, bi, ali. Sama nih, singot mangka, oi. Nah, sama nak, bata. So, ato lutuon kay kuan. Sardinas ug itlog. Or madali na itong mga pobre ni.
So sardinas ug itlog. Ahos. Oh. Mantika. Ang ahos. Hindi lang ka. Oh, dua lang ka dia ah. Busy man ko, busy. Busy si Papa. Dua lang, dua. So magkuha na ta, magtakang ta atong kuhan. Luya yun na may mantika. Rumda pa gini. Ano may lain? Alright. Oh. Kita ka na. Mura yung madali ang magpugdan rin. Hindi malalim mo. Man? Oh! Nawag na ako anak. Taman! Nandiyan man ka diya? Ha? Nga? Nandiyan man ka diya? Tawa lang. Dua lang diya ha? Ini pahinot simot be. Simot mo tayo.
Ay, kasingot be. Unsa man ni singot ay. Sing tanon agtang bata oy. So bilin ko sa kabuok isda kay para sa kuwang batang kamagwangan. Kay giubo to nya. Itlog atong luto nya, ang itlog kontra mas ubo, ang mga manok, mga kuan. Isda man niya ha. Nasa may isda diri nga kuan. Gabi pa ni og hapon. Grabe ni katipid-tipid guys kay di ta magtipid-tipid ini panahon na ron. Kita. Dai. Kita balin lagi kuwang ni. Sa mga lugaw nila is luto na. So wala akong kuan re. Sawa og ako ang kamagwangan kay nagpahilot kay kuan gud. Tapiang ay gabi grabing sinukaay sa kuang bata. Wagi kakaon og tarong ay tungod ikaon suka. Gatas kay imong taon. So mo to gipahilot dito babaw. Mapanabalik ako nabilang nagbantay sa bata. Sabi na patagluto kay ang oras na to kay alas 6 may orasan guys alas 6:41 Tatay! Tatay! Bata bata na sama na So wat talaga guys kay panabot akong asawa pag alas 7 na ron naligo na ko niya akong bugay diyan lang ka ha insik na ba siya takil tabi insik ka insik insik Ako isulob ako rin pong ipahid. Isulob na ako rin sa trabaho. Ngayon, looy ko sa asawa sa laba. Ako gani ko Andre, balik-balik na lang ako sulob. Ang mga bata, daghang kayo gibuno niya. Punan pa na to. So, kasi bana guys, kung masulob ng kuan, duha ka karsonis, duha ka sanina, duha sa kamanggas maura og duha ka ay tipid-tipid ba kasi musim hot anang diba bali na itong kwan ito ang putahe nga kwan sardinas itlog atay yung iro akong kaban kaya sarang kakong kaban ng ero sa mga lingan dre. So maor to guys no. Salamat guys inyong tanan dia. Ay tagisarta ka vlog tungod sa mga kabisi na to.
atong vlog kay mga abatas to mga pamilya, mga unsa pa niya itong mga ipang kore-kore ipang trabaho. So nalali ko yung sticker guys. Sticker nga katong sticker good. Basta nag-sticker niya. Sponsor sa kuang amigo, Bilis Babaw. Sticker ko hay ba mura sa tinuod nga vlogger. Dili dito, wala kita di. Basta mao na lingaw tas kung kinabuhi. Ya, blisod ta guys ya. Ni kamot ra kita, di ba? Si Boy Pobre official. Pobre pero ni kamot man. Wala man ngayo. Wala nang limos, di ba? Ni kamot ra. Salamat sa inyong pagtanaw. Babay na yung buntag ng tanan. Time check. 6:50. Bye bye.